Hello mga kanongs, naday mi karon sa bukid mga kanongs kay birthday ni Papa ug ni Uncle Alex. Diri nila i-celebrate ang ilahang birthday sa amuang bukid. So tara mga kanongs. Hi mga kanongs! Hi mga kanong! Awal mo yung Okay ra mga kanongs, among ipanggutom. Banisa o gutom na ba kay naglugot ng kuana o. Uwat pa sila og kaon. Kami na lang, Stan! Lahat! Kami na bigla to! Uli! Ano yun? Ano na to? Hello? Oo, ano dun? Ako na baral dyan. Kuan ni diri mga hire ro. Wah, lu sekarang pa. Dula. Gasto nga do. Ya. Hindi na. Palingan yang ulit suno. Harus Papa oh. Happy birthday. Ol. Happy birthday. Thank you. Ana sila duha nag-birthday. Papa ug si Uncle Alex. Dungan sila og birthday mga kanong. Diri ni lagi sa kuan bukid na mo.
atas banda mo. Dapat sabay na katayo ko. Grabe mga dancer sa bukid do. Perfect! Ikaw para man eh. Ganyan Wala, ang be? kaning mga una ng tao. Maluto. Grabe ko sinira diri. Nira diri mga gwapa. Ah. Lapit na napagod. Ito na ba kayo ito na? Ang init na. Manok na. Yan na to. Ay! Ciao. Ingat dito, ingat. Tingnan na lang. Bilang na yung edad? Tipo ninyo ron? Ako, 25. Sa dakong kaayuhan bungang kalanon ubagatiman imo ang tanan ikaw ang pasalamatan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Makagahom mo gulay kinutuban niya Diyos, Ginoo, salamat ng kahapulon na muli hatag kanamo. Ginoo, aniya kami karon nagatigom alang sa pag-celebrate sa adlaw na tawhan ni Angkol Manny Risponti sa iyang ika-49 katuig ni kalibutan. Mga Angkol Alex Beltran sa iyang ika-52 ni kalibutan. Hinaut Ginoo, natatagan mo sila ug dugang kabaskog sa panglawas, daghan pang mga birthday na buapot. Ug ilikay sila sa mga katalagman, kasakit ug mga problema. Ug karon Ginoo, aniya kami sa mga tubangan aron gipasalamatan kining mga pagkaon. Hinaut unta na kini makadugang kabaskog sa mga panglawas. Kining tanan Ginoo among giampo gipasalamatan pinayo sa imong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Happy. Naputol man lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Malik. Manik. Naunta mga ganongs. Mga ganong, kaon tayo.
G. Ang papa ni mo, Day? Ang papa ni mo? Nagat? Napa, nanakon mo dire. Bukid. Lagi na diyan pag pinakamuha ka. Ilog pa ba? Sige, salamat. Kaon dong. Kaon. Kaunti. Kaunti. Mayroon sa kanya ha. Kuljak daw ni Udto. Walang pagkating. Bonite, mga ata bonite. Ito ba magkaroon pa mo na? So guys, maghukat tayo ngayon. Kasi wala tayo bukas. Kaya ngayon na lang tayo maghukat. Yung kang kaldero-dero ito. Oo, sa birthday boy. Tikwitik. Oh. Birthday ingat law ro no, sayay. Birthday boy, sayaw na. Birthday boy yun, sayaw na oh. Grabe nga dupak. Unya na iihi. Unya na iihi. Parisin natin sa kanang birthday. Oo. Sino magkatawa? Call ka ng isa nag-birthday di ba, Parise? Uy, dumog ang Alex. Dali, sayang. Birthday boy. So, nasirit magadagay na daw. Sirit siya ba? Ating mambot. Muna si Kuhan Bandam, taga Binuangan. Ryan Bitiros. Single. Kung di mo kailan to, di mo taga Binuangan. Single dad. Single dad. Single dad ba na siya? Ako single mom mo. Dong! Hi, Bigay! Hi, Dong, Dong! Kaya siya mo na, single dad. Single dad. Anong ba? Yun gatong-gutom kayo na, Nara. Huwag na ako. Kung sa may maistorya ni mo. Ibang klase paghandaan ni Kois. Ni Nongnong, Kois Nongnong. Ibang klase ang handaan talaga. Lami ang pato. Ay, ang lami. Surot. sarap. Okay kayo. Bye-bye. Bye-bye!